Gumikan kay wala magtagad sa bayronon ang usa ka subcontractor ngadto sa duha ka construction worker kinsa maoy third party nga kontraktor. Din aduna usab kini mga tawo nga maoy mitrabaho sa maong project sa construction. Sila si Glenji Secretaria Cañedo taga Minglanilla, Cebu ug Ramil Langido taga probinsya sa Negros, pulos mga mason ug maoy gikuha sa Jasmine Construction. Si Cañedo ug Langido midangup sa Brigada Action Center aron pagpangayo og tabang kay nagsigi na sila og paningil sa kontraktor apan wala man mobayad kanila. Si Cañedo ug Langido adunay mga tawo nga gisweldohan nga naningil na kanila, hinungdan nga si Cañedo ug Langido naningil ngadto sa Jasmine Construction. Among gikuha wala mi nilagi ko andito mga nagpatabang mi dire. Og dili na mo idol og brigada, dili man mi nila tubagon. Nang luod mo nila kay naay mga scope lain ba nga dili nila bayaran. Ito nga nangitabo gyud nga gawas na giminla nya. Need gid na mo kuha na among retention kay amo ano man ginang kwarta. Ani sampit mi sa brigada kay og kami ro manawag sa among engineer di magid di mi tubagon. Mga ningdo lang gid mi dire. Dihang gitawagan sa Brigada Action Center ang kontraktor, mipasabot nga wala sab siya bayri sa laing project nga wala mahuman. Giingon nga naningil usab siya sa lain nga kontraksyon apan wala muhatag. Mipasalig hinuon nga mubayad siya sa third party nga kontraktor nga sila si Cañedo ug Langido apan dunay deduction sa mga back job sa trabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.